Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maginuso kita karon sa itong mga sala, para maandang kita alang sa Pasolod Santos ni Misa, yung atong paghandom ni San Gregorio, Papa, o matutudlo sa simbahan. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimon, isugilon ko sayod ka man nga kiningalaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na, o Ginoo, agtaga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaloyan na kita Diyos nga makagagaw tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, sa nagupay sa imong katawhan, pinaagi sa pagpasaylo o nagdumala kanila, pinaagi sa pahigugma, iyata ang Espiritu sa kinaadman, imong gigamit aron pagpatunhay sa disiplina. Tungod sa pangamaan sa San Gregorio Magno, imong Papa, itugot o gumikan sa pag-uswag diha sa kasanto sa ilang panon, dangat sa mga magbalantay, ang kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginasukristo mga anak. Kabuyugari man kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, o gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Alang sa katawhan sa Dios sa Colosas, nga ang mabuotang igsuon nato diha kang Kristo. Maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo, kay nagkabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus, og sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios. Tungod sa paglaom, nagitagana kaninyo dito sa langit. Nasayra ninyo kini kaniadto, sa dihang gisangyaw kaninyo, ang matuod nga mensahe, nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo, ingon man sa tibuok kalibutan, og naghatag kinig bunga, sama sa nahitabo diha kaninyo,
sukad sa pagkadungog ninyo sa grasya sa Dios o sa pagkasayod sa matuod nga kinaiya niini. Nakatuna ninyo kini gikan ni Epapras, ang atong minahal nga katabang o buotang alagad ni Kristo. Gisugoynlan kami niya sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Ako sama sa usa ka buhi nga kahoy sa ulibo, nagasalig sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay, tungod sa tanan nga imong gihimo kanako, ug isangya ko ang kaayo sa imong ngalan, at ubangan sa imong butang mga alaga. Nagasalig ako sa kaayo sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilakdan ko, ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 lamdag ka. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap ka nimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niya to higayuna gihilantan ang ugang babae ni Simon. Ug sultihan nila si Jesus bahin kaniya. Midol siya o mibarog sa kiliran sa gigdaan sa masakiton. Ug ipapahawa niya ang hinanat. Giwasa ng masakiton o diha mibangon siya o misilbi kanila. Sa pagkasahomsom na ang magtanan ng may mga higala nga masakiton sa nakalaing ulatian, midalangat kanila nga ito ang Jesus. Uyang kitapiyon ang iyang mga kamot, tatatagsa, o giayo niya ang ilang sa ilang tanan. Gikan sa daghang mga tao, nanggula usab ang mga yawa, nga nagasinggit, ikaw mao anak sa Dios. Huwag ipinaan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon, kaya nasayod man sila na siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubana sa adlaw, ubiya si Jesus sa lungsod, umiadto sa usa kadapit nga awaaw. Ipangita siya sa mga tao,
Diha nahikitaan nila siya, ila siya gikungan sa paglakaw. Apan mingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa may balita sa ngingarian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod. Kay mao man kini ang tuyo sa Dios sa papadala kanako. Kung nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Hudiya. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Diego ikaw, O Kristo. Ang Ginoo tagiyas tanan, lakip ng kahimsugan, kaayuhan, kaluwasan, bisag kinsang tao nga gusto niyang ayuhon og luwason. Sa maning ugangan ni San Pedro, gihilantan. Unya, pinaagi lamang sa pagkapiyo siyang kamot, uban ang pagampo, anaayo, diha-diha. So, mas labaw pastambal ang pulo Ginoo. Kaya pong pasabihanon 4:12, ang pulo ha Diyos ngamahanan o masait pa sa espadang duhay suwa. Mulagbas, kinuyukan siya mga tao. Di nag-abot, alutan, uga-uga. Muna may so, ngamahanan ang pulo ha Diyos, dili ni kapasipadaan. Balaan ang pulo ha Diyos o gamhanan. Sama sa pahayag sa Isaias 55, 10-13. Ang ayaw na huna, dili na suna sa tao. Ayang paagi, dili atong paagi. Kaingon ng ulan o gilo, mga taga, anong paghatag, patubig, kinabuhi sa mga liso, kaya punong usab. Dili o balik ato kaniya nga wala mutuman sa iyang katuyuan. Ingon ini may suon. Unya, tungod ini nasibot ang mga tao. Sus, yan at ibis mo nga ito sa kuhan, oy, o doktor, at tulatas Ginoo kay diha-diha, ayaw na yun. Kanang nasibot. Mandaghan kay mga tao. Pagkasaumsum na, kilong-kilong na ba? Doon ay mga kahila nga ito na masir. Ginala na itong Jesus. Ang tanan, giayo niya. Lakip na itong mga giyawaan. Now, kini mga yawa, ang nakasuod maning nila. Diba, tingnan, ani mga tao, ani bunyag tingali. Unya, ba kanila tingali, kini kong sakit, tulong nagkaklase. Din gikan. Una, gikan sa yawa, sa mahitabo ni Job. Gaduha, gikan sa atong pagpasagad. Huwag pag-amping sa ulingon. Ikatulo, gikan sa kinaiyahan. So, kini mga tinubdan sa sakit, na ani, dili ito ikalimod. Apan ang tao, pasagaron, walay pag-amping sa ulingon, mataptan yun. So, yung nga pag-amping, dili ka pasagad o kaon, dili ang pasagad o inom, o palabig hago sa imulawas nga wala kinahanglan. Tama na mamuha o si tanaw ng Facebook, mamuha o si tanaw ng TikTok sa padiha, mamuha ng Mobile Legends duwa o madua bang scatter karo makadao kunuhay na makadao tin lawas. Doon na tayo katungdanan pagatimah ng lawas sumala sa paagi sa Diyos, dili pasagad. Amo ni, di ayaw tanang masakit. Unya ang mga yawa, mas nindot pang yawa, kaya nakaila pas Ginoo. Na ibang tao, kratos kalibutan, wadyo kaila unsang Ginoo. Lae Ginoo ang ilang giila. Tanawara. May pangyawa, ikaw ang anak sa Diyos. Di ayaw mo na. Daghan to kay suunang nga bright kunuhay, bright sa butang sa libutan, puro bugo sa butang ka Diyos nun. Munang wala ka sila madawa ni Kristo na Ginoo. Tanawa. Mas bali pa mga yawa na kaila pa Ginoo. May mga tao, wadyo kaila Ginoo, na ilhan ra. Ang ilarang i-idolize sa mga artista, mga singer sa padiha, mga tao, celebrity, mga amahanan, mga dato, mga anunahan, mga ilado, mga ilang ka-idolize. Pero ang Ginoo, wag yung kaila. Sayang ang ilang pagkabinuhat. Sayang ilang konsensya, wala gamita pag-ila.
nga naay Diyos at agiyas tanang kinabuhi. Tungod din anak, popular ang Ginoo. Kapag ang Ginoo wala o pada. Relax lang mo diha kay mag-ampo sa ko. Tanawa ha. Kuman ang Ginoo mahimog maimbuhat, nag-ampo siya, nag-inusara. Nag-dialog siya siyang amahan. Ingon niya na unta. Ang tao. Kuman ka makadawat o grasya, nagkahimo kag maimbuhat, pasalamat sa Ginoo. Kuman ka makadawat o mga gasa sa Diyos, wala damha, pasalamating Ginoo. Na may uban, ibig pasalamat sa Ginoo at ito igugol ang panahon at ito sa inom-inom, sugat sa New Star, kay lagi, na may daghan, na may taba, mapildi, malaot, sa magsaulon. Sulon din Ginoo, ikaw may gawas imong sala, ikaw may bilingon nga laot, babasol din Ginoo di ay. Amo ni. Unya, tungod sa ilang kasibot, kaya di sa gusto nga ang Ginoo balhin na lugar, karon nga masulong Ginoo, amo na. Muna Ginoo, dili mahimo. Kaya mo ato ko lang dapat aron sila makasinati po sa akong gugma o kayuhan. Para na mga pare. Pinahang bisa asa may ibutang, yasain, di kayo balibad. Kamu mana? Wala kamu pare sa parokya na pare ka tibok diocese balag ang parokya kubre na kabos na adunahan din na problema. Importante doon ay mga tao nga alagaran. Ngano? Kung siya ka pare servant leader, alagad nga nangulo, dili alagad nga nagulipon o nagsulod. Muna siya. Muna ang Ginoo, servant leader siya. Muna ang Sipra, Tidmark, servant leader. Usa ka na pangulo nga nag-alagad. Dili pangulo nga nagbando lang, nag-ulipon sa uban. Amen. Nindo palihog. Sama sa mga tao nga nagdala nga itong Jesus sa tanang mga masikiton o giyawaan. Dato na ito karong nga ito sa atong lagitong amahan. Ang tanang nga nasakit, naguol ug nanginahanglan sa iyang makaalim nga gugma. Magampo kita sa paingon, Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, mangita nga malingkawas ang mga tawo, gikan sa bisan unsang makababag, sa ingon makadangat ang ebanghelyo ngadto sa tanang tawo sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga ang Ginoo maghatag og paglaom og kadasig ngadto sa gutom nga kalibutan, nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa pagkaon, sa bisti o sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pangamuyo. Nga sila nga na nag-anto sa kawalay paglaom og kabalaka, makakaplag diha kang Kristo og kasiguruan, kay siya man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga sila nga nag-anto sa mga balatian, diin ang pagkinabuhi na himong mabugat nga palas-unon, makakitag kahulugan diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nagbangutan, makalaom diha sa kabanhawan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pangamuyo. Magagahom nga mahan, bantay ang imong banay. Panalip diag ampingi kami diha sa imong pagamuma. Kung kay ikaw man ang tanan nga among gilauman, kini among ipangayo kina ni Kristo, among Ginoo. Amen.
unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kaayong away suko. Mga ison, pag-aampo ka mo arong kiningato sakripisyo, dawatan ng daha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton untas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan alang usab sa kapuslanan sa dibok ting santos kasimbahan. Ihata ka na mo ang pasaylo, Ginoo, aron sa among pagpasino kang San Gregorio Magno, Papa, magpulos ka na mo, kining gasa, nga sa imong paghalad, niini, imong yatagan o gahom sa pagpasaylo, sa kasalanan sa tibok kalibutan. Kini among ipangayo, ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan niyo hatunhay o makagagahom hatanan. Away o matanong kayo ng pasalamat kami kanimo. Kanunas na ng dapit. Kaya magtutugod ang imong simbahan ibabawas mga apostoles. Pero mabarog kini nga ligon hangto sa kangaturan, ingong og timaan sa imong kasantos, dinhi sa kalibutan, o magtanyag sa langit ng mga patulunan, aron pamation hatanan ng katawhan. O busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya doon sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, kay gunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos ikaw, ginawa ang tuburan sa tanaka santos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kanialang ka na mga lawas. Dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kagalingon mikuasa pan. Salamat kanina. Ipikas umihatag niini ngadto sa mga tinunan umiingon. Dawata kini niwatanan ug kan-a kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha sa sakali. Di pa salamat tinipag-usahan.
Miyata ningat ko sa mga tinunan o bingon, dawata kini o Panginoon, ang mga tanan, gikanin, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bago tunhay ang kasabutan. Nadugo nga iula alang kaninyong alahatan ng mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Isu Kristo, naghahalat kami kaniyamahanin paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga mga tubang, o moalaga kani, himuang kami, nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ino naman ginawa mo si mahatibok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Leo among Santo Papa o si among Arsobispo iya mga kaabang obispo katana mga pari. Na imong anak, imong katawag anak kanimay ka ng kinabalabi na kato mga wala hinganli, kato mga nayakalimtan, kato wala nag-ampo alang kanila yung mantanang kala sa purgatorio. Sa bunya na mata sa unikis na banot sila o baan kanina. Dada silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imo now. Kaloy kami tanan, labi na katundo na special intention na pahanungdan ning santos nga misa karon. Mga kami ngayon na makaambes ka na buwing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ula sa Diyos, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostolis, sa mga martyrs, uban ni Gregorio Magno, San Martin ni Porres, San Pedro Calungsod, tanang mga santos o mga santas, na nagatuman sa imong kaabot o latas sa katuwigan. Uban kanila amay ko nga daigo, nag-amay ko nga himayaon, pinani si Kristo, imong anak. Inaay kaniya, bahang kaniya, kanigatagan na kaniya makagagaw mga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungo o himay hangtod sa kahangturan. Amen. Pero mag-aampong kita ngadto sa amahan, itong awito ng mga pulong, itulo ka na ito sa atong manunubo. Amahan na mo, na anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalino nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kung nasalag mahilios na nakasawa. Sa tanang paabot kami ng malaomon sa balik. Si Kristo ang mananubos. Kay imo man naging harian ang gahom gagimay hangtod sa kahangturan. Ginawa si Kristo na ingon ka sa mga apostolis. Ang kalina ibilin ko kaninyo, ang kalina wihata ko kaninyo. Ito na ang mga sala ko nilang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton. At ay kami sa imong kalina kahiusa. Ikaw nga bayo karihangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalina sa Ginoo sa kunay maana kaninyo. Manausap kanimo. Pagitan timan sa atong panag-inigsuna.
Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo diri ako ang kalawat kanimo, panpamulo lamang maayo ako. Ug mamaayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang maayong balantay, naghatag sa iyang kinabuhi, alang sa iyang kahayupan. Juan 10:11. Mag-ampo kita. O Ginoo, tudloy pinaagi ni Kristo ang matutudlo. Sila nga imong gipakao ni kang Kristo ang pan nga buhi. Aron sa pag-amhandong sa Gregorio Magno, makaton kami sa imong kamatuoran o maghuba dinhi sa among kinabuhi diya sa gugma alang sa uban. Kiniya mong gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalay kaniyo ang Dios nga makagagaw hatanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa, dad-an ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.